Mang, tagkuha po kaya ni mong mga kuto, mang. Uy, marunig. Kabaw? Oo. Karoon na. Ayaw ba paglihok ba kay? Na. Ayaw ba paglihok eh? Napa, oh. Kabalo biya kapapang na ikaw ra kung katapad tungang kapiin. So what choy lain papang? Ayaw sa paglihok ba? What choy lain papang na? Ayaw nagpaglihok. Gikan jud na nimo. Dili na siya kuto sa kabaw papang, kundi kuto na sa lamok. Na, nakabutang tang, oh. Kanya. Uy papang, Oo, unsa man, mamang. sabado man karon, Ala, ang atong sweldo karon asa naman ron? nalagi diri mamang usakon nga. May na lang tong pangpalitog pampers o gatas kaya ang atong mga anak sos puro ra aroma pangputoy na. Sus, mao na rin gyud akong sildo mamang, oh. Kana jud para natay laps. Kay og wala kay hatag sa atong semong sweldo. Sige medyo dong kayo pangihid na dong. Ay, Jun! Pawa niya magdagan kina kuron. Na, tanawa! Dudong. Karoon naman ka rin nga itong kwarta, good! Tanawa nga itong anak, nangihi na. Okay ang sopas nilang bataan, bunalan yun ako ni Ron. Tungudan ng wala ka kapalit og napkin. Ay! Daya perdi ay! Tala na papang, mga ligo na lang taani, Ala. labing-labing. Ibo na kitag ang suani, mamang. John na. Sa tawa lagi tala. Ni. Karon. Go, Yoko, tanaw tubig. Malamig go. Let's go. Anak ko, bigo. Bigo. Ambot ligaw, nga hindi na mainom. Dali. Go. Dili na may. Seriously, what the fuck are you doing? Gay!
namin nyo. Mamunyo na na. Na. Bataan ni Ron. Saan naman yung bataan? Itong bataan ka. Hindi mo ihian dito, ha? Sige ka, ha? Okay na. Kay karon nagtapok man ta karon, mag-module na ta karon. Sige mo. Sige, sugdan na to. So, dala na to ang Ma'am. atong pag-module, Sige, papa. dala. So, ang atong tati karon, ano siya? Paliw ko basa ni Rabboy kay murag nakabasa ka ani. Ah. Ah. Sa saging. Saging. Si Saging. Ikaw kuno John Boy. Paliw ko basa ni John Boy. Kay iya saging man kuno iya. Unsa ma? Sa Sandakan. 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 Unsay sadakan? Let's say. Dagko ka ina mo ha? Di kaya puno ka balong mo basa? Saging og sadakan? Ikaw Rich Boy. Sa may pagbasa ni mo ani. Paliw ko basa. Paliw ko basa. Santol. Unsay santol? O wala may pulos? Patay lang eh. Kamu doa. Siapa basa? Bobby! Darna! Wala jud mo'y pulos ha. Ang pagbasa ani ay so so Susko? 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 Drinks. So ibong? So ibit? Sumiting? Sumiting! Sumiting ang pagbasa, ana! Sumiting! Sumiting ang pagbasa! Sumiting! Sisu meeting. Sisu meeting. Sisu meeting. Oh, sisu meeting, ha? Sumiting Sisu meeting, ha? Ha? Meeting. Sumiting yo! Sumiting yo! Sa may nahitabo dirip, ma'am. Jans Boy, paka na itong iro dito. Kaya wala ito kaon. Ha? Bate pa.
Pwede mo ka ng iro ba? Iwaguro to. Dalay mong mama dito, Dong. Dalay mong mama dito. Pero, Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. so what's up mga kasyaw? Naman na yun sa mong shoot. Shout out. Time. Oh. Mana na me? Man. Yay! So, sa mga kasyaw, namin karong tubangan kay wala lang sa inyong likod. Yay! Salamat kay sa mga kuano sa nagsuporta ka namo sa misurian nimo sa mga viewers natin, Soy. Maraming salamat po sa inyo ang pagbigay tulong sa mong pagtanaw sa mong video na makasiaw rapod na makapawala sa inyong stress o kagool. Yay! Rap boy. O tingin na kaninyo kay kanunay ramong nagsubaybay sa among mga video o hinaot pa pohon. Salamat din ninyo dahil ito. I-supportahan ninyo o kamumaninagihan ng katata mong permi sa among kwan, among vlog. Thank you Salamat. kayo. So, ma-shoutout na ta? Shout Sige. out time na. Shoutout ni Franz K. Sariao, Casteris Intro sa Katipunan. Shoutout kang Rizal Mamada. Mamada day, Rizal Mamada. Ug shoutout ni Jeremy taga Sintro sa Katipunan from YG Jumperly. So, next. Kaya ka shoutout ni Ikuan. Kana shoutout ko. Taman sa... Dire. O kana. Shoutout ko ni Shoutout kang J.An G Vlogs from Cebu. Shoutout Gina Makatuwal. Then shoutout Miss Palaka. Then shoutout Ria B Vlogs. Then shoutout Lobster. Lobster Sick TV. Lobster Chicks Zik TV. Salamat. Shoutout ko nimo si Gobang Vlogs o Ids Kusina, Jolets TV, Ken Pipa, Gladys Vlog. Te, shoutout nimo te. Kanunay ka amping dia. It's time. Shout out po kay Alisa Erusa, Abner Erusa, nung GR logo na bag-ura ni uli diri sa among barangay New Tambo. Og shout out po kay Kevin Palacio Sibilia, Mikael Paglalunan, Ruwi Cadano, og shout out po kay King Palacio, og shout out po kay Bani TV5. Shoutout ni Vincent. Ay, gaw, shoutout ko nimo gaw Ray Vincent. Oh. Suliba tinunga. Nara diri sa mga bang. So, Shoutout nimo. salamat kayo no. Yay! Bangan sa next vlog. Abot sa. Ini murag kani kuto gini. Di na kuto kapang. Kuto gini. One eye shot na kapang. Oh, one shoot. Balik. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was